Dayon gihapong nasinati karon ang grabeng kainit sa panahon gumikan sa El Nino. Tungod niini gipaubos na sa state of calamity ang dakbayan sa Sugbo. Ginigumikan sa krisis sa tubig ang misangpot sa pagkadaot sa panginabuhian sa katauhan. Dunot nini giauhag ang katauhan sa pagdaginot gyud og tubig. Anang report ni Alan Domingo. Gideklarar na sa siyudad sa Sugbo gipaubos na under the state of calamity ang kinatibok ang siyudad sa Sugbo gumikan sa kadaot nga namugna sa El Nino phenomenon. 28 ka barangay nga nimutang sa kabukiran sa Dakbayan Sugbo ang grabing naapektuhan sa nasinating huaw. Misangpot kini sa pagkalaya sa mga pananom o nakaapekto na usab sa kahayupan. Mukapin sa 13 milyones ka pesos ang natala nga danyo sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council base sa report sa City Agriculture Office. Kini ang gihimong basihan sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo pagdeklarar sa state of calamity. Nunot nini, gigamit sa syudad ang 9 milyones pesos pag-ayuda sa mga apektadong mag-uuma. Sa nakalabang simana, mitiyabaw na ang mga mag-uuma human hingpit na hubsan ang ilang tinubdan sa tubig. Og ang pag-auhag usab sa mga pribado nga sektor sa pagtinabangay labi na niining kakuwang nato karon sa tubig diri sa siyudad sa Sugbo. Gipasalig sa CCDR-RMC nga adunay igong pundo nga magamit kun mosamot kagrabe ang El Nino phenomenon. Aduna pa 93 milyones ka pesos nga natigom sa nakalabay mga tuig nga mamahimong gamiton. Sa pagdeklarar sa state of calamity sa Cebu City, gipaniguro karon sa CCDR-RMC nga matagan og hinanaling pagtaga di lamang kadtong mga mag-uuma sa mountain barangays kundi sa tanang mga mulupyo dinhi sa syudad nga grabing naapektuhan sa El Nino. Alan Domingo, Balitang Bisdak.